Sikreto nga daya paghigugma nga kinlikaw an pagkaurusa nga anay ta nasumpaan madalig saan pero magkuri buhaton kayan pulong na balik sa imo ang sikreto nga daya sikreto nga daya nagsubra ang pagtapot ko kakurian kung dayag hainan sikreto takay naabot ng takna diri taman karuyag mahitabo sugusan lara pulong nagsara ang tanan nga dayag na hain na ang pagsarig nga diri marumpang kablit mo sa kung may hinungdan ang dagway mo piringon ihata ikadi ang pagtapon nga diri makarag kung nang gugma mo adto sa ibang hain na ang sikreto nga daya nagsubra ang pagtapot ko kakurian kong dayag hainan sikreto takay naabot ng tagna diri taman karuyag mahitabo sugod sa lara purong nagsara ang tanan na dayag na mahitabo sugusan lara pulong nagsara ang tanan na dayag na hain na ang pagtapod nga diri marumpang kablit mo sa kung may hinungdan ang dagway mo ihatag ikadi ang pagtapod nga diri makarag kung nang gugma mo adto sa iba hain na ang sikreto nga daya hain na kablit mo sa kung may hinungdan ang dagway mo pirilngon ihatag ikadi ang pagtapod nga diri makarag kung nang gugma mo adto sa ibang hain na sikreto nga daya sikreto nga daya sikreto nga daya